aron ang kaluwasan moabot nato sumala ka sa balaan nga kasulatan. Ang pangutana, apil bata sa tawag sa Dios? Apil baka kita nga gitawag sa Ginoo? Basahan nato. Dinita sa Buhat Kapitulo 2, 39. Apil baka ta? Basahan na ko ha. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo. Ang saad sa Dios giyon diri alang man kaninyo katong mga katawhan sa walay nagpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari kundi ang Dios mao nagpili kaniya, no? Wala dunay Dios nga nagpili sama sa atong kinabuhi karon. Kung tingali wala ta pilian sa Ginoo, naglagtagaw siro ta karon kasa bata dapit, no? Amen. Ngayon sa Biblia, sama ka mo sa karnero nga na asalaag, no? Wala mo subay sa husto nga dalan. Matod pa sa ikaduhang Pedro, no? Una, naglatagaw. Mga buhay kadagan. Kasal maghatapos mga kadawagan ako sa buhay na ito ng Diyos. Kaya, kagabi maramang ko daman mura ko na hadlock ba ang akong mag-ano ito mga bata ampo ko sa Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daigon ta ang Diyos, muhatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Ay tanan. Laban. Pagkaanindot ni adlaw, pagkamalipayon nag-iusa, mga anak sa Dios nagakasadya. Kamalipayon gayon sa kanunay, ang himaya gayon sa Dios nagalipay. O kumusta pag sa ko higala, kay labihan gayon